Init karon ang panawagan ni Senador Sherwin Gatchalian na iban ang social media sa mga bata 16 anyos paubos. Maayo paminawon apan ang dakong pangutana, igo ba ang balaod aron disiplinahon ang atong mga anak o igo lang ba kini nga ban-aid solusyon? Tinuod makapaalarma ang datos sa PSA. Sa tuig 2022, nakita o nasuta sa mga ahensya na sobra ang paggamit sa gadget, mao'y taya nga nakaangkon sa grado sa atong mga estudyante. Ang internet, nahimo na usab nga daan sa cyberbullying o exploitation. Apan, bisan iban sa gobyerno ang TikTok, FB, ang Roblox, ang mga bata abti kayo mangita o lutsanan gamit ang teknolohiya. Unsaon man nato pagpugong sa digital nga kalibutan, kung sa sulod mismo sa atong mga balay, ang cellphone naa nahimong yaya ang tinuod nga gubat wa sa Senado, kundi anaa sa atong mga sala ug lawak. Samtang ang mga nasod sama sa Australia o Indonesia nang patuman og ban. Dili nato dapat kalimtan nga ang gobyerno, dili pulis na makasuod sa matag kwarto sa atong mga anak. Ang balaod usa lang kataming apan ginikanan mao ang tinuod nga sundaw nga dapat magiya sa atong paggamit sa teknolohiya. Imbes na magsalig lang kita sa ban, kinahanglan natong balikon ang tradisyon sa pag-istorya o pagmonitor sa atong mga anak. Di nato yasa sa balaod ang trabaho na kita mismo ang dapat bubuhat. Ang pag-log out sa bata sa social media, kinahanglang magsugod sa mando sa amahan o ingon man sa inahan. Ang proteksyon sa kabataan di lang responsibilidad sa Estado, kini ang obligasyon sa matag panimay. Mao nang ayaw pasagdi ninyo nga ang algorithms mao'y mupadako sa imong anak. Kini ang inyong firing line sa kahanginan. Arnel Bakalan para sa Komentaryo on the Dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.